Nanghinaut karon ang usa ka Davao-based journalist nga si Ben Jason Tesiorna nga tubagon og tumanon sa International Criminal Court yung ICC ang iyang mando human nga walay pagtugot kaniya paggamit sa usa ka CCTV video or footage sa confirmation of charges hearing batok kang FPRRD. Atod niya amang video nga recorded ni atong December 19 at 2013 napakita nga igo lang gi-check ni FPRRD sa maong bagong install nga CCTV system sa Central 911. Sa exclusive interview sa DXDC Davao kang Tesiorna, iyang giklarong walay kamatuurang real-time shooting sa drug war ni FPRRD ang unod sa maong video. At paminang pamahayag ni Ben Jason Tesiorna. Nilagay ko rin sa affidavit ko, I demanded apology from the ICC prosecutor Nichols who used that video without my authorization. And I also demanded patanggalin yung video na yun sa court records ng ICC. I guess yun yung next move ng legal counsel ni FPRRD. Mubling gibarugan ni Tesiorna nga walay nakig-koordinar nga ICC prosecution team kaniya aron nga gamiton ang mga video sa presentasyon sa maong merit.